Maayong adlaw sa inyong tanan o kung unsang oras man ninyo nakahikaplagan ning ako ang video. Kani akong video nga ni first time gyud ako nga mag voice over pero tungod kay wala man lagi po ko kahatag og information aning actual gyud nga time nga nang lakaw mi ani. Mao na ako ang yung paningkamutan niya mag voice over na apay tingog na ako nga di maski ako di po ko ganahan mi pud na akong tingog pero ang saan taman ni voice over ko na lang ni. Siguro kani nga time nga naglakaw mi, nakaabot mi ang tulay, nakalakaw na mi anag mga 5 to 6 minutes gikan sa train station. Kaning among lugar nga giatuan di ay ang location ani naano ni sa Central Bohemian Region sa district sa Berun sa Czech Republic sa Europe. Among giadto dinhi ang balay ni Charles o ang palasyo ni King Charles IV. Gitukod ning palasyo tong 1348. Gipuy-an yun ni sa hari nga si King Charles o iyang pamilya. Dayon tungod kay karaan naman kay nga panahon pero ang kaning ilahang palasyo, most of the palace building mao gyapon ni ang sakaraan na alay kalabi na katong mga kahoy ilahan na tong ipang bag-o restore man siguro tawag na restoration. Pero ang nawong aning building sa unang karaan nga panahon mao lang gyapon ang hangtod karon. So karon kani nga palasyo dinhi gitaguan ang royal insignia man siguro itawag ana para sa mga corona sa hari, ang scepter sa hari o uban pang mga gamit sa royalty. Naapo dinhi ang Bohemian Crown Jewels o naasab nga ria ang uban sa mga holy relics sa Catholic faith. So kung mapansin ninyo kaning ilang karsada nga ni naapoy mga mangagi dinhi nga mga sakyanan pero most of the time ang mga tao gina-encourage gyud na sa government nga magbaktas mo nang kasagaran nagabaktas lang gina sila. Kanang suba nga inyong makita mauna siya ang mo-connect dito sa suba sa Prague, sa city capital. O niya naa po dito ang Charles Bridge. Dito nag-shooting si Vin Diesel sa iyahang unsa to nga salida niya nga iyahang gi-shooting dito. Nag-sequel man siguro to sa Fast and Furious. Pero kung mapansin sab ninyo, balik din sa ato ang gilakwan, mga nice kayong ilahang mga balay. Pero kani nga area actually farming area na ni siya labi na sa central part of Bohemia o mga field, so nagatanom o niya naga-raise food sila og mga hayop. Pero ang ilahang mga balay mga nice kayo. So sa mga kilid aning mga balay na ay mga shops, mga souvenir shops, mga coffee shops dinha ang mga tao nga mga turista labi na magtambay-tambay o kung kapuyon na sila sa ilahang paglakaw paingon sa bukid kay bukid maning Charles Palace magtambay sana sila diha kadyo. Pero nice yung kaayo, limpyo kaayo unya ang uniform nga color sa mga balay mao gyud nay naka-catch gyud sa ako ang attention. Unya murag sa ato sa Pilipinas labi na sa farming nga dapit nga mga region ang mga balay na po yung mga balay nga mga nindot but kasagaran makakita gyud putag mga balay nga temporaryo niya poy ano dayon no, pero sa ilahang lahi gyud nindot yung kayo ang ilahang palibot labi na ang hangin pa gyud ani mga negative form man siguro ni kaningan ng lakaw mi unya wala din po kayo ko ka-prepare sa ako ang winter jacket. So pag-abot na mo dito sa palace, ang guide dito naggipangutan gyud ko niya nga are you cold? Tungod kay wala man pud tay winter jacket, wala gyud po ko dala nga winter jacket pod nya paingon dito sa Europe. Ang ako ang dala lang gyud ani medyo baga-baga na ko nga jacket pero lahi ra gyud sa winter jackets nga ilahang ginagamit. Unya kani nga time sa unahan ani dapit nag-ulan na pag yung snow. So pag abot na mo dito sa bukid nag-start naghulog ang mga snow unya hangtod sa pag-uli na mo na nagbaga na gyud ang snow sa yuta. So excited kayo ko ani nga time. Siguro first time nako ani nga na ako sa Europe nga nag-ulan gyud og snow. Ang ako ang mga nakita prior ani nga hike namo ang snow na snow build up
naana sa yuta o niya siguro nag-snow ano po gabi. Special conditions. Yes. Kanang gray nga castle nga akong gi-focus mao na ang Charles Castle. Mao na nga mo ang adtoon niya, medyo elevated na siya na area, so medyo maghangak-hangak yung kaani og nilakaw. Ako naghangak-hangak yung kaani usahay mag istorya may sa pang kauban. So thankful po dahil kay ko. I'm so thankful for my friend. He actually is a local of Czech Republic, si Yarka. Kung wala gyud tungod niya, di gyud ko kabalo kung asa niya doon ning Charles Palace. Pero dinhi sa mga inyong mga pansin, ang ato ang mga ang ilahang mga balay mga nindot yung kay tan-awon o ang ilahang palibot limpyo sa pugkaayo, siguro tungod pug kay sa snow. Pero ang snow hinuon para sa anang karsada karon nga medyo basa na, inana sa bang snow kung naay mga snow puti sa karsada pero og halimbawa matunaw siya, mahimo gyud siyang tubig gabisan gani og kanang maglingkod ka sa snow. Pagtindog nimo babasa gyud na imong lubot tungod kay tubig gyud na imong gilingkuran. Pero kani nga time klaro na kaayo ang Charles Palace. So na ang castle, mao na ang castle o kanang color gray. Siguro ang among gibayaran ani nakalimot na ko pero siguro mga 200 to 300 crowns naman siguro ni. Kung sa ato ang kwarta, ang 200 na ana sa mga 500 pesos. Kay i-times nimo 1 crowns to 50 nga Philippine peso. So, mauni. Pero kaning amo ang pag-adto, daghan gyud pug kaayong mga tao ani nga amo ang kasabay para sa atong grupo nga kanang nasa unahan. So mga turista gyapon na nagkita-kita mi ana dito pag abot dito sa Tumoy. So kanina feel na nako nga nag-ulan na. So medyo excited na kay ko, nag-ulan og snow di ay. Dayon na bati na nako ang snow sa ako ang naong Has it ever happened to you? sa taas ani ning ulan pa gyud og samot og snow. So makita ninyo ang snow nga naa karon sa kuang kamot pag-abot nato dito sa taas. Isa gyud ni sa mga trip nako sa Europe nga dili nako malimtan. Very memorable trip o kana. Nagtabi na kay ko sa snow nga nag-snow na niya ako ana siyang mawiran. So naglakaw mi pa yon din sa bukid og suddenly nag-ulan og snow. First time na ako makakita og snow. It's actually snowing. It is snowing. Kani amo anang ambot og nilagpasan ba ni namo niya na daw kuno bi. Murag malagpasan yun na namo sila sa ilahang nilakwan. So nice pug kaayo pag uli na mo nakapalit pud ming mga souvenirs dira, daghan mga chocolates din ha o niya na mga waffles man to among gipamalit din ha. Pero sila ga-produce gyapon sila wine tungod kay kaning Czech Republic ug ang Bohemia murag number o unsa ni sila nga kaning ilahang wine products one of the best na in the world. So naapod din hay mga wine. So daghan po kong mga wine sab nga akong nasulayan sab or na testingan mintras na ako diha sa Europe. So nice kaayo, medyo kaning mga katunga pa lang gid siguro mi ani sa bukid. Pero pag abot dito tungod kay na overwhelmed pug kaayo ko dinhi sa Palace o sa mga panghitabo tungod kay daghan namang mga tawo nga imo makahalubilo kung naa na sa taas. Labi na sa guided tour. Wala na ko ka video pero every time sab nga mosulod ko mga museo, mosulod ko mga palace nga parehas ani, murag automatic na sab nga mauna-unaan ako di mo gid siguro pwede mag-video. So wala gyud ko naga-video. Daw na ako yung mga video nga mga ginagmay pero naa na sa gawas. Ang kaning mga insignia di ay nga imuhang makita dinhi sa palace, mga replika na lang ni kanang ilahang gipagawas for general viewing. Pero ang tinuod ani nga actual nga mga insignia
wala na ko kabalo o wala na ta kabalo kung asa na ilang ipanaguan. Pero as of the moment, according sa history, naa din ha ang actual gyud nga mga corona, scepter ug unsa pa nga mga gamit sa hari, labi na ni King Charles IV. Og naa po din ha ang crown jewel sa Bohemia o maupod lagi itong holy relic sa Catholic faith. So nindot kayong palibot kung naalagid unta mo dinhi ma-experience ang palibot tungod kay di man gyud na kaya i-capture sa camera ang kanindot yun sa lugar o ang pagka-explain sab sa tawo. Pero ang siguro ang akong maingon ang iyang katugnaw bukaging sab ang imuhang aping ani na muna magsipon-sipon yun po ka sa katugnaw. Who used to live here in the castle? Dayon usahay dili na kaayo ko makagawa sa ako ang phone para mag-video. Isa po na sa reason tungod kay tugnaw na yung kaayo na igawas nimo ang imuhang kamot manakit yun siya sa katugnaw. Pero kani nga time ako gisang napugos na wala gyud off ng ako ang video ana. Nag-video gyud ko hangtod nga nakaabot mit sa portahan yun ana sa palasyo. Unya siguro ang history aning palace inyohan naman ang mabasa din ha sa internet, i-search ninyo na anadayan din ha ang mga history. Pero pag abot ana dito nakatambay lang siguro mig kadyot dahil nag-start na dayon ang guided tour kay bahin-bahinon man ila ang tour dito sa taas kung unsa oras ang English tour. So syempre sa English tour man kuning apil dayon na apoy local tour nga kanang ilahang inistoryahan, dayon na apoy German murag maulang man siguro na tulo lang siguro to ka guided tour. So pag abot na mo dito tungod kay nag-tour na tong laing grupo nakahulat pa may anag siguro mga 20 minutes usa na pod nga mga schedule for the English tour. Pero nice sa kaayo na guwapa ra po kayo ang tourist guide ani nya batan-on pa mao gani na medyo maulaw sa gani ko kay iyahang kong istorya-istoryahon sa labi na kay nakita niya nga ako ang sinina o akong jacket niya dili gyud ina nakabaga so sige ingon nga wala ka gitugnaw. Even here you can't see any snow layer here. Just the water. Because still too warm for okay. Ana ang snow namilit na sa kang sinina pero kanang mamilit nga snow kanang mga snowflakes nga na og mahulog na sa imuha o mahulog sa imong kamot dili na nimo ma-feel tungod kay lightweight lang man na siya. Dili yun na nimo siya ma-feel na parehas sa ulan nga mahulugan ka ma-feel gid nimo. Wow, look at that. So gaulan nag snow naa nami ana din ha sa sulod pero humana actually ang tour ani nga time pagawas na mo o nag snow build up na sa gawas tapos kani panaog na mi ani pabalik dito sa court kung asa na pod ang mga tao kani nga mga tao mao ni nga ako mga nakauban sa tour English tour I should say. So kani nga time naa na mi ani sa istasyon sa tren na malik na mi na din hinaning baga na gyud ang ulan sa snow. So lipay na gyud kay ko ani nga experience. Dayon naghulat pa mi ani sa among tren. Unya na pa manggod unta ko yung mga video ani nga naglakaw-lakaw ko aning snow. Pero ambot lang og asa na ko to nabutang. Pero nag-start naman sab ko og himo og compile ani or edit aning mga video so siguro maagian na gid to nako untag dili ra gyapon mo magsawa sa pagtan-aw kay naa pay mas daghan yung mga laag sa Czech Republic o sa Europe nga ako apang ipang post og anam-anam. So kanina anami ani sa balay ni Yerka diha ko nagstay og mga pila ka adlaw pila ka gabi dayon mao ni ang view gikan sa kong kwarto.